Sa padayon karon nga pag-alagad ngadto sa baryuhanon, kansang programa bugtong tumong ang paghatod sa mga nag-unang serbisyo gikan sa pagamahanang lokal sa Lantapan. Ang programa nga regular nang itunol ngadto sa katawhan diha sa ilang hawanan sa barangay. Sa barangay Kawayan, taliwala sa matugnaw og foggy nga panahon, apan wala mapugni ang kaikag sa mga personahe aron mapahat ang mga pag-alagad og serbisyo alang sa katawhan. Sa gihapon ang check-up og libreng tambal, lakip ang pag-ibot sa ngipon, ang natunol gikan sa buhatan sa maayong panglawas. Kaabag siyempre ang mga voluntaryo sa barangay sama sa mga barangay health workers. Ang Agriculture's Office padayon ang pagbula alang sa mga narehistro sa RSBSA diin di kalidad nga similya sa mais og abono. Diha usab ang tent ni board member Lorenzo Johnny Dinlayan nga magamit sa tanang panahon diin diha ang iyang representante pinaagi ni kagawad Marlon Dinlayan. Uban usab ni board member Holis Monsanto nga padayon ang paghatag notaryo pampubliko libre og bisan sa iyang kahimtang diha sa gihapon ang iyang presensya. Padayon usab sa pagpangrehistro ang local civil registrar sama sa delayed registration sa birth certificates. Lakip na pagkuha sa security paper diha sa Philippine Statistic Authority. Kamulo usab sila sa pagpangrehistro alang sa makaangkon sa libreng kasal sibil kon kasalan sa barangay Victory. Wala usab magpaulahi ang SSS nga bisan kisdom ang panahon apan diha gihapon ang ilang presensya nga mihatod usab sa ilang pag-alagad sama sa contribution inquiries lakip na sa loan application. Ang manicure o pedicure lakip ang masahe gikan sa Technical Education Skills and Development Authority nga pulos libre. Bisan nahubas na ang alokasyon alang sa ayuda ngadto sa edukasyon apan padayong midawat ang lungsod og posibleng mahatag ra ngadto sa mga tinunan dili pa matibawas ning bulana. Lakip sa padayong gitunol ang assistance to individual in crisis situation uban ang medical og hospitalization. Nakapaambit sa gihapon ang Social Welfare and Development Office sa Backpacks ngadto sa mga tinunan sa daycare nga adunay sulod nga lapis og papel. Samtang ang Municipal Environment and Natural Resources nakapaambit sa fruit trees ning padayon nga pag-aghat sa baryuhanon pagtanom sa kahoy diha sa ilang matag luna. Sa gihapon, nanguna ang mga opisyales sa pagamahanang lokal sa Lantapan nga gipanguluhan ni Honorable Ernie De Vivar uban sa kaabag sa 15th Sangguniang Bayan diin diha ang pipila ka membro nga gipangunahan ni Honorable Ricky James Balansag. Hangtod na human ang programa, nagpabilin ang pagtapil sa gabon sa maong barangay apan bisan pa man ang tinguha sa lungsod sa kinatibukan nahatod ang mga nag-unang serbisyo. Gani ang disaster risk reduction kaabag ang kabalikat Civicom ug ubang buhatan sa pagamahanan nakapaambit usab sa rice pack isip pabalon sa tanang misalmot sa maong programa.